Pipila ka lugar sa Tagum City, Davao del Norte ang gibaha epekto sa nasinating kusog nga ulan. Ana sa 131 ka magbanay ang apektado sa baha. Ang dugang detalye sa report ni John D. Esteban. Uda ko kay baha oh. Isa may magdahon may ngani Ginoo ko. Paspas misaka ang tubig sa Purok 2A, Barangay Magdum, Tagum City, Davao del Norte. Kagahapon sa hapon, human ang kusog nga bunok sa ulan. May perwisyo sa mga residente ang tagadughan nga baha. Migamit na sila og balsa aron nga makahikling sa luwas nga lugar, ilabi pa nga naay mga bata. Kining highway pa City Hall sa Apukon gibaha sab. Daingon nga manigdagat. Sa pangiginabi sa GMA Regional TV 1 Mindanao sa Tagum City Risk Reduction and Management Office, 3 ka barangay ang apektado. Ang affected na to sa kagahapon is Purok 2A Magdum, tapos napunta tulo ka purok dari sa barangay Pandapan, and then pagkagabi natay reported report na nag-overflow sa New Balamban. Ang maong mga lugar ginabaha gyud kung kusog kaayo ang ulan. Kaning tulo ka barangay, nagranagid na sila yung mga history before nga nag-overflow. Kaso lang ang kagahapon is kusog jud kayo ang volume sa tubig and dako kayo. For the first 30 minutes to 1 hour, kusog jud kayo siya. Dili matud pa moubos sa 131 families ang apektado sa baha. Hinuon, nakabalik na sa tagsa-tagsang balay ang mga apektado. Gipaigmat ang mga residente sa lakat sa panahon, umaminaw ug mutuman sa abiso sa ilahang BDRRMC ugaling kinahanglan na mubakwit aron dili mabutang sa alanganin ang kinabuhi. Sumala sa forecast sa Pag-asa, ang hinungdan sa pagdaot sa panahon, mao ang easterlies. Ako si John D. Esteban, 1 Mindanao.